kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Diha sa basahon sa gipadayag, naghisgot og kining kaalam nga gihatag isip gasa sa Dios sa tao, kinahanglan ipagamit gayud. Natural, no? Basta kaalam gani. Ato ginang gamiton. Labi na kay kanang basahon sa pinadayag, Book of Revelation, ayun gitag Revelation naa na sa iyang pulong, no? Revelation, no? Kana bang katapusang libro sa atong Biblia, no? Book of Revelation. Unya sayod naman ta nga ang Dios ato namang naisgutan sa nangagi natong tulumanon nga mipadayag sa iyang kabubuton, sa iyang mga pulong, sa iyang mga balaod. Nagtuo ta, no? Kitang mga Kristohanon nga anaa sa Biblia. Mao na nga kanang nahisulat sa Biblia, mao na gituhuan nato, naghiusat ang mga Kristohanon nga bisan nagkalahi ang atong pag-interpret o pagsabot, pero naghiusat ta diya sa pagtuo nga ang Dios mipadayag o mi-reveal sa iyang kabubuton ana sa Biblia. Unya ato pag yung gitumbok dayon ang tumoy nga libro, katapos ang libro sa atong Biblia nga gitawag og Revelation o gipadayag. Napagali laing term nga gigamit nato ang Apokalipsis, pero maura na gipadayag. Naghisgot diha nga ang kaalam ipagamit. Nalimot nung kung sa tong tudlinga, mao nang wa na nako gikutlo, pero sigurado ko kay nabasa man na nako, bisan kamo gali nga nagbasa sa Biblia kay balo mo na, no? Nga ipagamit ang kaalam. So kay ipagamit man ang kaalam, so siguraduhon gyud nato nga ato gyung gigamit ang kaalam. So ingon ani, ang atong pagtuo nga Kristohanon actually gitawag ni siya, no, sa in English og theocracy.
Theocracy. Unsa man ang theocracy? Now, gikan na sa pulong theos. Greek na nga pulong nga ang pagpasabot ana gitumbok ana Dios. Ang God, no, sa Hebrew Elohim. Sa Grego theos, moingon gali tag theocracy, form of government na siya, no? Gilitok diha ang theo, but pasabot Dios. Theocracy meaning Diyos nun nga pangagamhanan. Mo na'y atong pagtuong Kristiyano, no? Diyos nung pangagamhanan, diin ang Diyos mipadayag sa iyang mensahe, pinaagi niadto, no, sa daang kasabutan, Hebrehanon 1:1-2, mipadayag ang Diyos o nakig-istorya ang Diyos sa tao, pinaagi sa mga propeta. O na nga niadto, kinahanglan ang mga tao manalinghog sa mga propeta. Kung gusto sila nga ang ilag yung sundon, nga ang mugiya gyud ang Dios, so maminaw sila sa mga propeta. Nga naman. Kay ang Dios nagig-istorya man sa mga propeta. So naagyo nang ako gining balik-baliko ning pulong protokol. Kanang pangagamhanan sa Dios doon ay protokol. Dili na kay ato-ato lang nga moingon ta nga kita-kita rin makig-istorya sa Dios, then dili ta mutahod sa mga tao nga iyang gipili dinhi nga himuon iyang spokesman sa iyang mga pulong. Now, nganong ato ning gisgutan kay daghan man gud natong mga tao nga malimot ana nga prinsipol, kanang protokol, kanang theocracy. Nga ang Dios gamando lagi siya, pero dili but pasabot nga magsige ra kag hangad niya nga maghulat kag unsa iyang isulti, no? Sa imong kaugalingon. Hangtod makahuna-huna na lang kag imo ra nga pagsabot nga ingon ani day ang Dios, ingon ani day ang Dios. Dili, no? Kay klaro man na sa Hebrehanon 1:1-2 nga nay dunay protokol nga kinahanglan mo follow ta kung gamiton nato atong kaalam, no? Bisan pagali diha sa siyensya na may mga rules diha nga atong tamdan, no? Dili man na pwede nga dili ta mo follow, di ta mo sunod og mga kanang gitawag nato og mga patakaran o sistema. Dili gali ta musunod, musubay anang sistema o unsay sistema, dili gud magkadimao ng atong mga eksperimento. Di ba? Iuna na pod ang atong pagtuo sa Dios. Mao na Hebrehanon 1:1-2, ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta. Mao nang mga tao niadto manalinghog sa mga propeta. Dili na moingon nga, oy, amo-amo ra ni Dios, ako ra ning pagsabot unsa ang Dios. Dili. Pananglit lagi panahon ni Moises. Kinahanglan ang mga Israelitas maminaw sa unsay gipamulong ni Moises, kay ang mensahe nga iyang ipamulong gikan man sa Dios. Kay kung magbuot karog imo moingon ka nga, dili ko anang Moises kay parehas raman mi tao. Parehas naman may tao. Masayop man po na siya personally, bitaw. Pero si Moises, di siya masayop kung ang iyang isulti kadtong pulong nga gikan sa Dios, di ba? Simple raman na. Mo na ang proseso. Dayon, sa sumpay, anang sa Hebrehanon 1:1-2, mao na nga sa daan kunong kasabutan, ang Dios nakig-istorya sa mga pinagi sa mga propeta. Dayon sa katapusang mga adlaw o sa uhing mga adlaw nga ang gitumbok ana kining bag-ong kasabutan, nakig-istorya ang Dios pinaagi na gyud sa iyang bugtong anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Nga sa Juan 3:16 giingon nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga kinsa tong mutuo kaniya magkabaton sa kinabuhing dayon. Okay, mauna ang atong pagtuong Kristiyano. So, mauna nga gitawag ta karon diri sa New Covenant og mga Kristohanon. But po sabot, kinahanglan mo tuog kita sa atong Ginoong Hesukristo. Mauna, mag-Kristiyano kita. Mauna ang atong pagtuo. Unya, diha sa atong pagtuong Kristiyano, pagtuo nato ni Kristo, dili po na nga Kristo rapod. Kanang namang uban nga, moingon sila nga, makabaton lang ta og personal nga
relasyon sa Ginoong Hesukristo, siya rawa na ilain pa, wala na mga santos-santos pa diha. O kamo mga Katoliko punan pa ninyo, wala na nang kanang magisterium diha, inyong simbahan nga mo pay pabuton, ditso ra gyud Ginoo, ay dili pud ingon ana. Ngano man? Kay ang kaning theocracy, ang inani man ano kung atong ihulagoy ba, ang theocracy mao na ang Dios. Dayon nagpili siya diri og iyang tahasan nga mo'y manguna. No, diri sa Bagong Testamento mao lagi na si Jesus Christ, kay siya man ang last messenger. Oh, nga ipadala sa Amahan si Jesus Christ. Oh, dili ng ubang mga tao ha. Kay naamang uban nga last messenger kuno si Felix Manalo, si Apollo Kibuloy, ang uban moingon nga si Ellen White kuno. Daghan na kayo. Uban sa Saxinio ba si Charles Taze Russell kuno. Dili, no? Klaro, dili ligita mo musimang anang Hebrohanon uno-uno ngadto sa dos nga sa daang kasabutan na nakigistorya ang Dios pinaagi sa mga propeta. Diri sa Bagong Testamento pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Unya, sakto nang atong moingon ta nga kinahanglan motuotan ni Kristo. Pero kung sumpayan natog dili mao nga maingon ta nga ang pagtuo ni Kristo wa na magkinahanglan og simbahan nga mo desisyon, wa na magkinahanglan og wa na magkinahanglan og Santo Papa, dili po na mao. Ngano man kay kung ato pong pangutan-on si Kristo, wala man pud siya mag-inusara sa pagdumala. Ngabot po sabot siya ra gyud nangako nga ako ra gyud aniha dili ko magpatabang. Wa man mag-ingon ang Ginoo na. No? Nasa Juan 20, 19 nga to sa 23, nag-ingon siya, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa man ning kaninyo? O unsa man po nang pinadala? Siyempre, kanang pinadala gali sa Dios, mutuog yun ta. Ingon ana man ng theocracy, pangagamhanan sa Dios. Dili man na moingon nga, Dios ra gyud akong tuhuan, di na ko matuhuan ang iyang suguon diri sa yuta. Ay dili. Dili ingon ana, buot-buot na. O muna, Jesus Christ. Unya, pinadala. Unya, sa Roma 10:15, unsaon pagwali kung wala siya gipadala. But po sabot, wala siya gi-authorize. O mauna, gi-authorize sa Dios ang iyang bugtong anak, si Kristo. Kinahanglan mo tuota. Unya, si Kristo, wa man po siya magbinugtong. Nga siya ray tuhuan, niingon man siya nga to sa mga tinunan, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya, iyang mga apostoles pod, iyang gipurma ingon nga simbahan. Mobitang nag-ingon sa Mateo 16:18, tukuron ko, Pedro, ang akong simbahan. Sa kinat sila, iglesia. Pero sa atong Biblia, kasagaran, ang hubad, iglesia, kinat sila. Pero sa mga bagong hubad ron, common, para pag ingon galig Cebuano o Bisaya, ibisaya gyud tanan, dili sa gulag kinat sila. Mao na nga, ay mo katingala nga, na mga bagong hubad ron nga, dili na iglesia ang gi-translate. Kuan simbahan. Pero maora na, gi-translate lang sa laing pulong nga, ato yung parehas gyud po ingon dag Bisaya o Cebuano, ay inanaon yun na to, paghubad. Mas nindot pagali nga katong yung katilingban. Di ba? Mas lawom gyud nga Bisaya ba na o Cebuano, di po ko suito kayo ana. Bisig Bisaya ta pero may pagka di kita kabalo, no? Mga kuan siguro, mga karaang tao siguro nato maanad kayo ana, no? Maulaw punta magpaato-ato dire masayo pro punta, no? Mao na katilingban or simbahan or iglesia. Mao na nga ang mga apostoles nga iyang gisugo nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya kay kini mga ministerial man ilang works, but pasabot naapod sila dumalahon nga mga tao mo nang mga karnero. Kanang gitawag na tong non-ministerial. But pasabot katong wala ordinahe. Inana. So, gitukon niyang iglesia. Then, kining mga apostoles, mo ni mo dumala, mo ni sila yung mga shepherds. Mo ni sila yung mga kamot. Extension ni sa pagkabugtong shepherd ni Jesus Christ. Kanay, no? Sayon rak ini sabto, no? Nga, si Kristo mao ang usak ka magbalantay. Kanang sa Juan 10:16 ba nga ang iglesia, ang pundok ni Kristo gitawag og panon
usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Dili ta ma-confuse ana ha kay mayon kay tag usa ka magbalantay, dili na pagasabton nga ang mga apostoles dili magbalantay. No? Mao ni pagtulon ang Katoliko. Take note no nga naamang goy pagsabot sa uban pag ingon galis Biblia nga usa ka tigpataliwala o usa ka mediator si Kristo ra. Dayon ang uban magpataka daig sabot ana, maingon dayon nga sayop ding Katoliko kay usa ra goy mediator, usa ra tigpataliwala o nya mga Katoliko ang mga santos tigpataliwala man pod. Ila man nang i-contradict ba? Ila, supak na ng Katoliko di ay kay usa ra tigpataliwala o usa ra mediator, 2 Timoteo 2:5. Unya, nganong mga santos tawgon pa man pog mga tigpataliwala ning mga Katoliko. Contradiction na pagsupak na ay dili na pagsupak. Kay ngano man, kay ang mga santos nausa na diha sa usa ka lawas ni Kristo nga mistiko. So, biisan pag mayon ta mga santos tigpataliwala kay makapataliwala magyud mga santos. Basahan ko ninyo ang 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 nga kita galing tanan dili lang kay mga santos. Kung mahimo kitang tanan, hinoon gitawag man tang tanan sa pagkasantos. Kitang tanan giingnan ni Pablo nga himuan ninyo ang mga pagpasalamat, thanksgiving, pangaliupo og ang mga pagpataliwala himuan ninyong tanan na kana ding buhat ni Kristo sa pagpataliwala wala day siya manghinakog ana. Iya tang pabuhaton pod ipaambit, of course kato ra pong mahimo nato. Katong buhat niya sa pagpataliwala nga nagpakamatay siya nga ang iyang kamatayon kabayranan sa ato mga kasalanan, dili ta kabuhat ato siya ra gyud. Pero sa ubang mga buluhaton sa pagpangluwas, pwede ta ana. Sama sa mga apostoles, katude ilang mga pagwali, katong pagsangyaw nila, di ba, buhat man to sa pagpangluwas. Nga ang uban nakaton sa pulong sa Dios nga dili gyud si Kristo mo'y direktamente nga nagwali kunili pinagi na sa mga apostoles. Mo bitaw diha sa 1 Korinto 9:22 kung wa ko masayop pag hinumdum 1 Korinto 9:22 nag-ingon si Pablo diha nga sa mga Hudiyo o sa mga mahuyang nagpagkamahuyang ako but pasabot kuan siya ba pauyon-uyon pero dili but pasabot mo uyon siya sa dautan kundi para maduol siya sa mga Hudiyo no. Dayon aron ingon siya aron makabig sa King James gani para maluwas pud nako sila. Usar may manuluwas si Kristo raman pero nganong niingon mas Pablo nga aron maluwas pud nako sila. Si Pablo di makaluwas pud. Na mo na Catholic teaching nga dili na siya contradiction kay ang mahimo sa uban mausama na diha ni Kristo. No? Parehas ra lagi anang pag-ingon diha sa usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Si Kristo ray usa ka shepherd magbalantay. Pero kanang iyang pagkausa ka magbalantay, wala po siya maghinakog ana nga wala niya gipaambit sa uban. Pero mga sablang, kana ba nga instrumento ba? Kay ang mga apostoles, shepherds man pud. Pero usa mo'y pinakalabaw. But pasabot ka na pag-ingon nga, usa ka magbalantay, usa ka panon ubos, usa ka magbalantay, but pasabot, usa ang panguo, ang pinaka-leader sa magbalantay. Ngayon na mo na si Kristo. Niya ang pagka usa nga labang magbalantay ni Kristo, duha na ka elemento. Kanang iyang pagka-espirituhanon nga magbalantay o kanang iyang pagka-makita nga magbalantay. Ingon na, duha na ka faktor, no? Pagtulon aning Katoliko, nga naman. Kay sa pagkamatay ni Kristo, dayon, pagkabanhaw din, pagbalik niya sa langit, nawala na ang usa ka elemento niya nga pagka-magbalantay, ang iyang pagkamakita. Kay tuan naman siya sa langit. Mao na nga ang iyang pagka-espirituhanon nga magbalantay, dili mawala, kay magpermanente man na. Kay siya goy, atong pangugod, labaw. Pero ang iyang pagkamakita ng magbalantay, mawala na, kay tuwa naman siya sa langit. Kinsa may iyang tahasan na, kanang pagkamakita nga usa ka magbalantay. Si Pedro, klaro kayo. Sa Juan 21:15 nga 17, sa dihang giingnan niya si Pedro, nahigugma ba kanako? Ingos Kristo nahigugma.
Dayon katulo pang balik-balik kag pangutana sa Ginoo. Okay, katulo balik-balikan ang pangutana ha. Ngano man kay sa according sa ubang mga kana bang komentarista, teologo, mingon sila nga mura kuno og gipapirma si Pedro diha nga dawaton gyud niya ang trabaho o katungdanan nga gisangon ni Kristo kaniya ang pagkamakita nga usa ka magbalantay. Kay syempre siya goy magbalantay both spiritually og visibly, no? Espirituhanon og bakita. Pero mingon siya nga inigsaka na kus langit, mawala naman akong pagkamakita nga magbalantay. So kinahanglan ako gyuning itugyan og tao. Og si Pedro mo iyang gitugyanan ana sa 12 ka apostol. Ang pagkausa ka magbalantay nga makita. Pero dili mawala ang pagkamagbalantay ni Kristo nga espirituhanon. Nagpermanente ang pagka makita ra nga magbalantay iyang gipadumala og tao nga mao si Pedro. Klaro kay na, kana ko nung tulo ka pangutana ni Kristo dihang balik-balik ngadto ni Pedro sa Juan 21:15-17. Sama kuno nga gipapirma si Pedro diha sa katungdanan sa pagka-visible head. Kanang pagka-usak ka magbalantay nga makita. Okay, ang Dios kinaiya na niya nga mupili gyud siya tao diri sa yuta nga makita gyud nga mangulo. Kay siya di man siya makita kay tuwa man sa langit. Unya ang katawhan niya diri para dunay pa nagiusa, kinahanglan doon nagiusa mangulo. Kay kung wagoy mangulo, may katapusang musulti kung dunay mga debate, kung dunay mga kasamok. Pareha sa Supreme Court, nganong naamay Chief Justice. Kay para nga di na magparehas ng mga interpretation sa mga justices, doon na sila instrumento nga inigtingog nga mubungat yun sa desisyon, inigtingog kung sa ilang makuanan nga inigtingog sa kanang Chief Justice, but pasabot final na dayon. Kanang ilang gihiusahan nga katapusang mutingog Chief Justice. Ingon na mo na symbol, kanang inana nga sistema, mao na sistema sa punagiusa, nga dunay labaw. So mao na nga pagsaka niya sa langit, paingon na siya sa langit, kadtong iyang gitahas ni Pedro sa Mateo 16:19 nga gitugyanan sa Yahweh, sa ginghirian sa langit nga nagsimbolo sa pagka-leader, pagkalabaw o chief sa mga apostol, ato naman yung nahisgutan sa miagi na itong Sibya, iya yung gi-turn over ang pagka-visible head ni Kristo, ngadto ni Pedro. Kaya katong taliabot na magyod, hapit na gyud siya mo sa kaslangit, kanamang sa Juan 21:15-17. Nga ang tahas niya sa pagkamagbalantay, iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Kay giingnan man siya, Pedro, ato lang iparaphrase, kung nahigugma gyud ka tinuod nako, okay, kining katungdanan nga akong isangon nimo dawata, atiman na ang akong mga nating karnero. Sa to pa siya may mudumala. Kanang mga nating karnero, referido na sa mga bata pas pagtuo. Unya kay dili man mga bata pas pagtuo ang karnero ni Kristo na may mga hamtong na o mga karnero na gyud, munang niingon si Kristo sa ikaduhang pangutana niya, tubag ni Kristo ni Pedro, may nahigugma lagi ko nimo Ginoo. Ingnan na po siya, kung tinuod kang nahigugma nako, okay, atiman na ang akong mga karnero. Then gisubli pag yun niya sa ikatulong higayon, atiman na akong mga karnero. Nganong kaduha man na ang gilitok ni Kristo? Kay duha man kaklase gud ang mga karnero o mga hamtong, ministerial o non-ministerial. Mao na tulo ka klaseng karnero, nate, karnero o karnero. Kanang anong gidoble ng karnero kay duha man ka klase, ministerial o non-ministerial. Mayon gitag ministerial kanang gipang-ordinahan, kanang gipandungan nga mahimong obispo o pare o dala na mo na mga ministerial. Ako dili ko ministerial, pero pwede ko ninyo matawag siguro og evangelist, no? Kay nagsangyaw man ko. Pero akong gisangyaw dili ako ang gitudlo sa atong mga ministerial. Sa itong mga pare, no? Pero posible pog madugangan ako, pero kung masipyat manggaling ko, ako or pong bakwion. Okay, usahay masagulan man nato kanang opisyal. Kaya naman po tayo atong kaugalingong reflection. Ang ako lang nga, ang inyong dawaton diri sa atong tulamanon, kadtong wala mo kontradik sa opisyal nga panudlo sa atong simbahan. Mangayo kog pasaylo kung madugangan ako og ako lang personal. Pero sa mga pare ba? Ang mga pare na to, sigurado na ilang gitudlo nato kung ang ilang gitudlo kadtong gikan sa opisyal nga pagtulunan simbahan, katong guided by the Holy Spirit. Pero kung mutudlo sila gikan ra pud silang kaugalingon, mahimong masayo pud sila diha. Hingon na ako pod
bisag nagsangyaw ko ninyo diri sa akong nakatunan sa Katoliko, dili po tanang mugawa sa akong baba opisyal yun. Mahimong madugangan ako. O kanang madugangan ako, posibleng masayop ko ana, posibleng sakto rapod, mauyon rapod. Muna nga, mangayo ko pasaylo kung nasayop ko, pero akong siguradoon kung masayop manggaling ko, honest na nako gihimo. Yan ang gitawag og honest mistake. Wala na ko nagituyo. Nya sa moral philosophy po sa akong nahibawan, honest mistake is not considered to be a sin. Mga naman, kaya wala man ko kabalo. Ang balaod sa Dios dili pareha sa balaod sa tao nga ignorance of the law excuses no one. Ang sa Dios very fair jud. Pahibaw-on jud kaniya nga kana sala nya mo imo jung buhaton diha pa kakasala. Pero wa ka kahibalo exempted ka na kaya mo kakahibalo. Mo bitaw nga ipasangyaw Dios Ginoo ang iya mga pagtulunan parang dili kita magkaingon nga wa man ko kahibalo Ginoo. Di ba? Mo na ang rule sa atong simbahan. Parang di ka kaingon nga, wa man ko kahibalo Ginoo nga, sala di ito. Di ka kaingon na kayang simbahan. Gisugo, pagsangyaw nga mauna sala, mauna dili, napulo kusugo na, magayinas katikisim na to, di ba? Nailahi lang po na itong pagsabot. Nganong ato ning gihisgutan? O ato ning gihisgutan? Kay mauman na. Si Kristo, iyang patabang ang mga apostoles sa iyang buhat sa pagpangluwas. Unya ang mga apostoles pod dili man pod sila magdugay mo nang nagtudlo po sila ilang mga himuon pong authority nga mopadayon sa ilang taas unsa man sa paagi sa pagpandong sa kamot o pag-ordain mo bito importante kayron mga suking tigpaminaw lamdag sa kahitasan atong subayon ng authority sa atong mga preacher kay kung tinuod ba ng ilang authority gikan ba na sa mga apostoles. Kay daghan man ng mga igsuon na turon nga, mukalitlag basa-basa sa Biblia, din dili sundon tong otoridad. Ilang himuong otoridad ka ng wala ba'y credential nga ang iyang ordination gikan sa mga apostoles. Kana man, di man ta magkadimaw ana, magkabahin-bahin. Munang ako, dili ko kabiya sa Katoliko, kay klaro manggod kay ng ordination sa mga obispo, nga gikan yun sa mga apostoles. Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, puros na kuan tinunan ni San Juan. Niya, puros na mga Katoliko, recorded na sa church history. Niya, anong dili man ta mo subay ang authority sa mga obispong Katoliko? Kaya maghimo gitag ato. O, di ba? Maghimo taglaing authority, mao nang nagkabahin-bahin ta. Yang ato mo insist nga kita may correct sila, may sayop ang naanon sa authority. Ni sayop na noon. Mura ba tag mga abogado ba nga mo challenge ta sa authority sa Supreme Court? Murag ingon anak man nahitabo. Inana ang Supreme Court aning Biblia Magisterium mao na hugpong sa mga obispo. Pasaylo ako. Kay murag sabto ninyong bias ko pero ako'y laing paingnan. Matawag ning akong gipadayag diri bias ko sa kamatuoran. Dili kay ang usara man gyud kamatuoran, dili man daghan. Okay, ato ning tiwason ugma, nawa pa ta matiwas so aning protocol sa atong pagtuo nga theocracy. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa Zamboanga del Norte, Dipolog, pinanguluhan sa atong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban sa ato pong mga amigo diri sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, kini inyong sulugon sa tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod ugma Apuhon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may 6:30
ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.